What's up mga pare? Kaya ako si Vicky Sugata. Ako si MP Girl. Right here na adlaw is February 14 mo rin siya ang Valentine's Day. Adlaw ni sa naghigugmaay. Oh, adlaw sa nagugmaay ug nang minahalay. Ang sekreto dyan sa relasyon para magdugay kan arjon ang respeto. Respeto. Oh, daso sa pa dyan. Palanggaon, palamian. Oh, dili ka mag-cheat pagkuhan. Dapat loyal ka sa mong partner. So, para magdugay ang relasyon, dapat magsinabtanan yung mundo Yes. Wala gitago. Wala may gitago sa isa ninyo. So, karon nga adlaw naglaglaag mi, naghappy-happy mi king Valentine's Day man. So, gitagaan na mo og Higayon ang kusag-usa na mo. So, mo ni pula mi karon. Amo yung gi-celebrate ang Valentine's Day. So kining gugma mo gud isod jud kay ni kung dili na taga arong panahon kay maluod, pwede siya maluod, ako pwede pa maluod. Ako daan lisod kay magluod kay bati na kog naong na. Maluod pa jud ko sa kaning gugma, grabe kaning power. Oh. Ang gugma grabe kay power, power man kanoon. Yeah, grabe kay power ning kaning gugma. Basta ang sekreto rin sa relasyon na magdugay, sa relasyon na magdugay, kana yung magsinabtanay mo, respeto sa usa-usa, maro na siya. Kuya, kanang samtang kaya pa nato, mulaag ta. Mulaag ta. So karon naami din sa lugar nga, naami atbang na sa Don Salvador, lugar og kini siya na highway na siya diri. So karon magtiktuyok mi mo kan mi kanang laglaag mi so. I-celebrate na ang Valentine's Day. Oh, celebrate ang Valentine's Day. Mga pare, tuyoki mi asa mi padong. Uy, sana all. Happy Valentine's everybody! Iba ang feeling! Iba talaga ang feeling ko! Sana all! Uy, sana all! Sana all! Sana all! Marami karon diri mga pare. So naningaw din sa mga biyahe kay kami aran duha. Yes, Sa gawa ng shout out din ni Ma'am Dayani Beauty Products. Yes, shout out Ma'am Dayani Beauty Products. Oh, salamat kay Ma'am Dayani sa pagsalig ug pagsuporta di ay. Salamat kay Ma'am. Ay mo kalimot mga pare, ay makalimot sa paggamit sa Wonder White. So katong interesado, please visit Dayani Beauty Products. So shout out ko sa mga Bisaya sa tibok kalibutan labi na sa mga OFW mga followers na mo. O kayo makalimot sa pag-like sa MP Girl. Yes, Vicky Sugatan na Buy Tapang og like mo sa Al Moralde og like mo sa kani like ug follow sa Dayani Beauty Products. Yes, mga pare, like ninyo ang Dayani Beauty Products. Christmas ni karon diri kay naami sa lugar sa mga kanang public ba. So naami sa quarantine lang sa Paseo de Flores diri sa Carlos City. Yes, mga pare. Kita ko diri nga dagan kay Heart kasiga. Pero daghan yung nahigugma. So mga pare, nindot kayo diri ang entrance. Na siya fountain ba? Kaya kaya mo lang paghibo sa kanang mga lights. So ara na diri mga pare, kuyo kay ninyo. Alright, kumusulod ka din nila dapat alcohol dito para katong gipangkuoti mo si mong lubot dito nga may virus, tangtang yun. So mo to siya parang or cameraman is Juni di lima. So follow na mo dun. Katong wala maligo, pwede kayo maligo. Joke ra, di maligo. Siya lang dyan, ayan na dyan. So mo siya ang lahang fountain. Gipahagi rin sa Waterworks o supported sa Waterworks. Kaya tubig ba, dito yung kulay. So mga pare, diri ni mo mabantagan ang kanang grabe naggalaab na jud murag til jud ako perti jud kanang nahigugma. Kay kadalingin nimo nagka-kay heart. So tara na mga pare, kuyo gini. So mga pare mo ni sa gitawag diri sa San Carlos City, Paseo laganan sa mga tao. Bisan pa man nata sa pandemic Japon karon, ang mga tao disiplinado. Naadyon ingon ani nga face mask para safety pud ka. Para sip kita dili ta manguad-kuan kay sing mabunalan ta kasawa. Para dili ta kuan. So tigo ra jud ta matanan ang mga dalaga di ta mahilabot, kay mahilabot ta patay ta ana. Mahilabot tilon. So mga pare sugiran istoryahan nato unsay sekreto nganong magdugay ang relasyon. Ang sekreto mara magdugay ang relasyon respeto ra jud. Di asay sa respeto. Dili ta sugarbo. Kalamian ang dili tilaan maayo para mapilit.
Para dyan buhato rin mga pare sa relasyon. Maminya ka sa makuyab. Sa makuyab, sugod man dyan mo no? So mag-uyab mo, mag-inanay mo naman doa. Kung ina, mag-uyab o tila dayon, dili siguro. Di mo na ilang tabo, mag-uyab na tila na yung diretso. Dili, para magdugay pa dyan mga pare, unan yung kaila, ayaw dahil ibandira to ang kuan. Dili ni surrender inyo ang katungkuan. Bataan. Ayaw babunali inyong mamon, mamon. Ang bataan, dili surrender ang bataan. Kung ang lalaki seryoso, mga pare, tagayan na siya mga binuan, paatusa. Kung makapahawat na siya. Kaya mananaw. Ay, dili. Kabagay na ay kasuke. Kung na siya mga riya, mag-away mo dapat ka ng walay mo surrender para dili dyan mo magbuwag, para magdugay pa dyan yung relasyon. Dapat respeto sa sagusa. Kunya ka ng kuanjod ka ng salig sa sagusa. Salig na sa usa. Pero Huwag kanina- kay salig. Kung mag-uyab mo mga asawa mo, kung may salig, magbuwag ng madaan. Ay, kung may salig sa usa. So, wala na dira. Okay, may mga pare kayo. Nindot ka diri ang palibot na murag daghan ka kay nahigugma. Sino ka na gusto na ganyan si ka? Sana all. Sana all.